Agmanghod man ning skin nga perti isuga. Pogi. Pogi? Sige na. Always on my mind. That's how much I care. I can't think of a time. Buang man siguro ning tawhana. Oh! Grabe! Kadali ra sa panahon. Sa una, kabilya pa ni. Pero karon, nabungbunga na. Pero time ba murag kulang man kog mga materialis diri ba? Tama. Muadto ko ron sa City Hall. Magpropose ko mga project dito tapos ang mga budget. Matik. Ari diri na ako ihapak. Bullshit nga kinabuhi ng malasa. Kita naon ta kung nindot nga trabaho. Putang ina, natanggar po ko ritso. Tungod gini ni Iski ba og katuyang manghod nga grabe kaisog. Wag lang ara, sir, kay magkuha ko kwarta, ako'y bayad sa utang sa akong kuya. Kalawgaw sure ka wa magani kay kwarta. Natanawa, Iski. Siya na mo bayad sa imong utang oh. Kabutan na imong manghod oy. Wa pa kwartahan pa. Anong nagkultura ka? Uy, ay binuang naman. Uy, binuang naman. Sige, balik diri! Balik ka, kuya gininawa! Suot na ta kung nindot nga uniform. Medyo gwapo-gwapo na unta kong tanawon. Pero karon, balik sa naandan tambay. Napay sinuotan, sos. Murag sinalikway sa kahitasan. Napay naong, sos. Purya gaba, murag kinumot sa yawa. Buisit man ko. Pasayro, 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 pasayro mo diya! Animal, wala pa may mga motor ning agi dire. Pasayro, pasayro mo diya! Yawa, timit yawa. Napatong motor. Sos, nausa na yung barog ani. Masakyan ng taon ni babae kung masayro ta ani. Yawa si Iski man niyo. Iski! Ay, Choy! Kalawgaw! Ikaw marina, Choy! Namasero ka, Choy? On, masayro, Iski. Di ba, na naman kay trabaho nga nindot, kolektor naman ka, Choy? Na lagi ta ko nindot trabaho pero dili patungod nimo og kataw imong manghod, Iski, di unta ko matanggal sa trabaho. Kalawgaw, pasensya ka, Choy, natanggal eh, kas trabaho. Bi, sige na, bi, ihatod ako dito, bi. Si patod ka di ba? Nang kay motor? Naalagi ko yung motor, pero gi-embargo naman gahapon sa Yamaha. Tagam. Bi, sige na, Choy, bi, ihatod ako, Choy, bi. Asam day ka patod, Iski? Pahatod ko sa City Hall. Pasensya kay Iski ha, kay wala kon masayro og mga lalaki gud, mga babae man. Imong asawa ko aki. Sige, ganahan ka isa kay disko. Kalawgaw, ay, sige, hura diya, Choy! Bi, sige na, Choy, bi, uskalibo, City Hall, rat, late na ko sa imuha. Kan anay mas kalibo, Iski oy, kay kanang pag bounce bounce diri oh. Di na mabayrag ni libo. Tawana! Pasayro, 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 ya! Yawa, agmanghod man ning Iski nga piti isuga. Pogi. Pogi? Sige na. Always on my mind. That's how much I care. I can't think of a time. Buang man siguro ning tawhana. Sakay na. City Hall, City Hall! Kini, teklo ang manghod ni Iski. Wala taro ko ala dam. Asa ka dam? City Hall, pilay plite. Basta babae libre. Sakay na dre. Nangyahan, ako'y kuhaon. Sige dam. Timan ini, akong serbisyo libre. Tay medyo taon-taon mo wala pa magyapon siya. Oy, Iski! Oy, Choy, kalawgaw. Asa man ang motor nga imong gipara para sa kuha manghod? No, mao na. Kalawgaw. Maon eh? Oh, mao na ya. Ya, dili ra ba ako'y masakay? Ako ra bang kuya? Kalawgaw. Sige na, Choy, bi. Ihatod ko dito sa City Hall, Choy. Uya, manghod. Unsa may sabot ninyo sa pliti ani? Libre ra daw ya. Libre ra? Kalawgaw, sige na puli ang dito. Naaram na din nga makalibre ka. Choy, tarong-tarong nga pag-drive, Choy, ay. Nahinay ra, Choy, kay sus ko Ginoo, madisgrasya ta. Nang akong balay dito, wala para ba gitaw ikaw mahuman ba? Sa muka yan itawana eh. Kay baon ako, dugi kay ko kung iabot man ako ni dito. Iski! Gunit eh, Iski! Sakay diri balik, Iski. Di na ko sakay nimo buanga ka. Hina. Pagsulo na lang, magluakaw na lang kung buanga ka. Na-scam ginako siya.